Okay, mga igsoon, doon na po kita pag-isgutan karon no. Samtang nagkape mi ni Uncle, atong isgutan karon ang ato ang simbahan. Ngano bagod nga daghan mo gud kaayo tag relihiyon karon nga mga Kristiyano nya sa atong napalid-ano sa mga tao maor maghapon ng kiniya gani mas nisamot pa man gani kadautan ng mga tao karon kaysa kaniadto. 7. Murag pito pa ka kapito pa ka gipilo kay sama sa kasulatan no nga pagbalik sa daotang espiritu mas dautan pa pito pa ka daotang espiritu ang sanib ba ana nga naman ko nga daghan naman kayon tatay tinuhan napay pari napay pastor nagtabang og wali unya mao man gihapon ng tao ni samot og palayo na noon sa Dios na napay one world religion nga ilahang ginakuan karon kada lang mo tanong ko. Kana dako controversial ni kamupod nga naminaw nga mga pare, mga pastor. Paminaw lang mo niya ipasag yun din ninyo. Ang simbahan boy, iwag lang na. Mana nga dili kumupaong og suga. Suga lang na siya. Diin maghiskot sa balaang kasulatan. Ang kanang bugang kinaiya na. Mo ni karon ang naminaw po din ay kinaiya dili ko. Pasagdaan ta mo diha. Kanang miingon ako nga bad o kanang ana tambal katong gipakita din katong nanganaayo gamay na lang inadlaw na lang akong gipaabot kung dili mo balik kay karon panahon na karon sa pagting harvest na gid karon ano panahon na naman na katapusan nga mga katapusan sa kalibutan na sa balaang kasulatan. Kabalo mi ko ang mga pare mga pastor nagbasa magid ani pero ang nahitabo manggod murag isa lang ka pamaagi sa pagtuon ba nga ang pagtuo sa simbahan mo nang binuhat sa tao. Ang binuhat gani sa tao boy na ay mga pulpito, na ay mga balaod, na ay mga referensya, na ay mga libro nga nagapatuod pamatuod na dito. Wala nagabisgod sa Biblia. Ang binuhat sa Dios ang simbahan nga tinukod ni Kristo kung ing tag-Kristiyano. Tanaw mga Kristiyano karon pila kalibo nga Kristiyano karon. Mas ang Islam, ang Old Testament, maumang na mas maayo pagani ng mga Muslim kay isa lang. Tungod manggod ni Kristo, kay nagatuotan ni Kristo dili sa gustong tangdaotan nga patyon. Gilambuad niya sa nana, templo. Dili na sa gusto magtukod-tukod nga sama sa gitukod sa tao para ni Anas ug ni Kaypas kanang tukod-tukod ana nga hasta ang gobyerno, andiron ang gobyerno, hasta ang kuan karon kay gisiparit namang simbahan ug state. Nga mo nang naningkamot pud karon pinagi sa panghulga nga balaan ng simbahan. Balaan ang tinukod nga templo sa Dios duha og tulo nga maghisgot kaniya anaa sa atong taliwala kay ang templo tinukod ni Kristo anaa sa atong kasing-kasing. So dili ang simbahan. Ang simbahan simba sundon si Kristo. Mao man ang mali gud nga pagpanudlo. Mo na nga murag ingon siya na magpaabot pag one world religion one world religion ay kaya ang pagtuo nila sa simbahan murag ka ng ang mo na akong gidaingon yung anghan katauhan man na nagtapok niya diha sa nagsimba unya seremonyas man ang inyong gi after diha di ba naaman na sa Amos daghan di ay panahon seremonyas gikalagutan ang seremonyas dili maluwas ang tao Sa seremonyas na kung wala seremonyas dili maluwas ang tao. Dili naglagot gani sa kapistahan, naglagot ka sa mga kasaulugan. Kay ang gihisgotan dito dili na Biblia ang gihisgotan. Magbuhat-buhat silang istorya bagawa sa balaang kasulatan ug magbuhat og mga katong gibalaan ni Kristo. Mayon sila kami man nagamit mi ani ni Saint Peter, nagamit mi ani Hostias, mao ni gamit na nagpadios-dios man boy kaysa lang siya na tao. Kaisa lang siya nabanhaw, kaisa lang siya namatay na sa Biblia na ay. Kunang ipadala na ko ang espiritu karon, pagbadlong sa mga pare ug sa mga pastor. Ay mga pastor na may mga pastor nga gipili sa Dios gibuhat ang ubang pastor, uban mananambal, ang uban gibuhat ng mga hilot. Wala si Father Darwin. Masuko ra ba siya diing father? So father nagpaman-amahan ra ba ni siya? Puli-puli na mo nang galibog na hinuon ang mga Katoliko. Ang Katoliko universal na dili ka maghukom boy
Kay si Kristo wala naghukom, wala siya. Kay niingon gud siya, dili sa taong gustong taong daotan nga patyon. Nga mo tong ana sa gibilin nga gibalaan kanang mga cross, na mga santos siya nang gibilin na siya. Nya gitagaan niya katungod ang mga gahom sa kalibutan. Sige kay dito siya sa maguna siya sa langit ug magbuhat sa bagong yuta. Di man siya gustong taon daotan nga patyon. Mo tong gibilin ang mga pulong kanang mga orasyon, gipili na kay gihatag man pud na sa mga espiritu na sa kinaiyahan. Nya mo na nga birahan nila ang mga si Darwin, si Father Darwin, birahan niya ang itong manambal, birahan niya anak. Moriak boy, mo na yung iposes moriak yun. Kay ang paboran karon sa kadaghanan ang kalibutan ho naman. O naam na sa Biblia, ang may gugmaon sa kalibutan, kaaway sa Diyos, kang kalibutan karon dili na iya. Iya man ang gibilin before siya naglakaw, gikongkreto man na niya. Pero gipasilyuhan pa na niya ni Daniel. Daniel, silyuhin ni katong, di ba katong anghel no? Nasa kan. Pasahan niyo na. Mao na kanon na gisulti nako sa espiritu kay wala nalimot man sila ingon kung ana-ana kaninyo ang kahibalo, mga kaalam, nag-eskwela mo, ayaw gamita nga magpalayo kanako. Mao na ang tao gikan unta sa una sa sinugdan pulong unta na anto sila kabuhatan. Pero kung nakaabot na, nahimo ng dato, nahimo ng mapaytason, daghan na silang natun-an nga mga filosofi, daghan nagatuan to na ano saan pagpamaagi, nagbuhat-buhat naman sila og pulpito. Ay magpalayo na sa Dios niya. Ihulgaon ang tao nga balaan ni seremonyas dili. Ang templo sa Dios binuhat ni Kristo katong mga taong mapaubsanon, mahigugmaon. Nya karon ibalinin na nako, ako'y nagpatason lain. Panid-an ninyo ang tao nga nagsulti sa binuhatan. Si Buubay ang pinulungan. Manang nibiya gani ko, negosyante ko sa una. Wala nga, lisod ang gamiton sa espiritu boy. Kung sila, ingon sila nga gigamit sila, tanawa ang ilang binuhatan. Mo na nga mabuto ka, kay duha man kamatang sa espiritu nimo. Manang maposes ka. Nga ka nang nagpahawa sa poses. Kay ang yawa boy, magpatas-anay man na sila boy. Wala nga na yung mga relihiyon na nagdebate, nagpatas-anay na, naghukmanay na. Kaya ilang huna-huna, ang simbahan, ang ilang gitukod, dili. Ang tukoro ni Kristo, duha og tulo, muna magduhig lang ko sa kalayo sa espiritu karon. Magdihog ba? Ay nabunyagan naman mo sa una, murag sa una god nga gibunyagan mo ni Juan. Sige sila ingon nga bunyag ni Juan, nagsunod sila bunyag sama sa pagbunyag ni Juan. Nagtuo sila ni Juan, di ba wala? Basahan niyo ng mga sulat ni Juan diha. Sulat ni Pedro. Gamit sila sa pangalan ni St. Peter, mauna sa tupapalula ay. Bisag okay-okayo na diha. Bisa sa Batikan okay-okayon ang pangalan lang gigamit nga St. Peter. Mo na nga kita pod nagamit sa pangalang Kristiyano. Nahimo lang tang Kristiyano sa pangalan. Nahimo lang tang murag nagatuotan ni Birheng Maria sa pangalan ni Birheng Maria, wala sa buhat. Manang patay ang pulong kung wala ang buhat. Kung mag-istorya kag Kristiyano, pulong. Nya karon ang kinaiya ni Kristo na animo. Ay istorya mo magkuan kag Immaculada Conception, dako kay simbahan o klaro kay markan na kinulit sa tao ni Birheng Maria, pero ang nagsulod wala nga ang mga tao kay dito magid mo pabor sa kuan, sa ang kadaghanan paboran man gyud nila labi na mga dato, mga nga lisod Camillo, mas maayo pa ang hilo. Makasulod sa mas may pang Camillo, mas maayo pang Camillo, Camil ba, mas makasulod pa sa lungag sa dagong kaysa mga dato. Kaya ang mga dato man good easy work lang kayo sila. Gusto sila nga sayon lang nga musuborno dito sa nag-ingon nga nasayod akong nakaluwas na sila dito. Tungod kay ang batasan man sa tao maluwas sa seremonyas na. Basahan nyo na sa Biblia, dili makaluwas ang seremonyas o kasaulugan. Kung miingon sila ako ang nagsultian na naman na sa Biblia, nagin na diha. Kanang akong ginahusay niyo di ba? Naghusay ko niya murag gibuhi na to no. Tama gyud. Tanan nga mga binasa murag kita ang nag-at. Tama. Okay, nag-aagi ba mo pagsulay? Busa ka mo, nagalakaw na ta karon. Wala nagpasabot nga kamo langit na, wala nagsapasabot.
at least nagalaom inaigilauman. Muna nga kanang gitudlo ni Kristo nga ama namo na masulat man na ni Mateo ug Lucas. Ang problema ra ba kay ang atong pagtuo nga Katoliko mo'y nagamit ana di naigo sila unsa among sala sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Kay mutuo gyud ang tao kay ang ilang gibuhat nga seremonyas naa sa Biblia. Kanang ama namo nya karon mo ingon si Munta gusto ko makigsulti ni Darwin pero kabalo ko kay ilaman ang kalibutan ilaha kong kasuhan iana dito di makumilabot ana tulubago na imo Darwin ha Padre Darwin ha nga nagamit kag ama namo kung miingon sila nga ang ama namo balaan na sila pero tanawa mga paktulan tanawa ang dapit sa gawas sa simbahan tanawa nagtuo ka kana nag-orasyon dili amahan namo na ilang ipahinungod amahan namo gyapon cross pagyud ilang gigamit Amahan namo kunya kung balaan ng cross balaan ng amahan namo ngano mang naa may mga daotan nagamit og amahan namo ano ni pangutana nyag balaan ang simbahan nganong daghan mga daotan nga mga corruption mga kurakot mga hakog nga tawo nganing amin pagay sa pari ni suborno pagay sa pari Tama nya gyud. kinsa si Anas ug si Caiphas sa una Napagati paring ang kriminal niya nagwalig gyapon Oo. siya. Tulubagon mo na nila boy. Ako alam mo yung gisulti kay mga matay sila, mapatay sila. Ay mapatay ako gool kay ko kay mo anhin na pod na ako. Sugoon na po ko nol, ubos tinuod na akong gisulti boy. Musugot mong gani ko kaon sa Ginoo pait kay ang ako ang papel kay ano man bi sa gabi makakita ko gustong ta ko mutambong sa mga nainamatay na ana dito. Ako may makakita sa iyang kalag nga nangayo pod. Magsulti pod noon makigsulti unta ko ani ikaw unta makigsulti nila dili man ko material dili man ko sudlan nila mo na kung material ko pusis ko mo na anak ko diha mo na nga ang pari papahawaon na po na sa ngalan pahawa diha pahilomon ba mo-worse man ka mo na ingon nga mubuto kag sudlan kag espiritu mo na mo-worse ka mga uban mapusis sila kay naaman nila ang garbo ug kahakog gigil nga gigil ba sumawar sila mo na nga ang kanang mag ato am nang naak sa una kanang kay Padre Darwin mag-istorya siya daghan kay mga poses naak man nato na ri sa una kay ano man magigil ka ba magigil ka niya papahawaon sa hilam sa amuab ning kalibutan dili man sa gustong tandawatan muna kay mga simbahan ang simbahan nga tinukod ni Kristo naghisgot og kaluwasan boy hingpit nga himaya di ba na vlog na nato na hingpit nga himaya wala naghuna-huna nga naghuna-huna og nang kadaghanon daghan sila kay daghan pod sila malingla o diin gani ang patayng lawas nagtapok po mga agila nya manglupad ra pod na sila ni kumanda pod sa selebrasyon manghawa ra pod na sila biyaan ang mga tao Kisa man ang mga agila ko nga gina main ana. kanang inyong giatiman na ba di ay nga sulugoon nga giatiman mo nang ingon si Kristo nga anong nagatiman man ko ninyo nga ako nga anong nagatiman man ko ninyo diri boy Na pres para sa mga pare ko lagi man sila nga nag-alagad sila sa Ginoo. pulong raman na walay buhat mo na ingan nga ang pulong Diyos Amahan ang Espiritu niani si Kristo kay ang daan nagkadunot na una sa ano sulat ni kadong sulat ni Pedro no ang pagpahinumdum mubalik siya sa katapusan di ba niya dito no katong dito dai sa kuan si Kristo ang tinuod nga pangulong pari sulat ni Pablo sa Hebreo na nagbuhat siya kay andaan nagkadunot na ug bag-ong kasabutan santo pa gibag-o niya sa New Testament nya pa man gipasilyuhan to puro sumbingay to dito gituyo niyang sumbingay haron ang mga buta makakita ug ang mga bungol makadungog naana diha sa sulat sa mga ebanghelyo dobli-dobli manggani ng mga ebanghilista na nagsulat kay katong espirituhan ng pagkabuta pod boy di ba makita makabuta makakita nya ang bungol makadungog kay sila nakadungog naman na nakakita naman na sila pareha karon din na ko gitambalan na reflect ko na usab ko panagway ni Kristo mo ihayag ko anak ko pabuta-buta man sila kay di man sila gusto masaksi gusto man sila nga mosaksi dito sa cross gusto rebulto gusto tong pari atong anong kaabag atong mga kuan panid-an ang binuhatan
Wala na ko napasabot ha, nimbira ko ninyo ha, kamo na ang may balo ana, gamita inyong mata, iwag sa inyong lawas. Pare ka man, pamalandungi imong sarili, tama ba ka? O pastor ka man, pamalandungi imong sarili, tama ba imong gibuhat? Kaabag ka man, pamalandungi imong sarili, tama ba imong gibuhat? Angay ba kang tuhan? Base, tungod lang sa imuhang posisyon, nagpasigarbo ka. Mao ta naigo pug kadto. Kung ana-ana kanimo ang tanan, ayo gamita magpalayo sa Dios. Tama gid. Nga sa balaang kasulatan, kani wala man ko nagpaabot anak komentaryo ako boy. Hapoy na kay poy. Hapoy kay magpuyo sa kalibutan nga ang mga tao gahig ulo. Karon og ipakita na ako magpahamtang ang Dios og mga katalagman, dako kay katalagman boy. Naapay gubot nga igubot ana unsa ako man ako ang mga tao kay pag abot sa panahon ani mao pa may pagmahimahay nila, mga hadlok man ni mabalaka man ni sila. Niya kanang nagaingon ana nga nagsigig panguliksyon dili man mo tabang boy. Kasi nahulan. Kay tinuhulan tuwa man nas layo, tuwa man na silahang mga mga lungga, dili man na mo adto sa kabos. Na nga usahay magilak ko, usahay magtanan ko. Kinuon sa ako man ako ni pagsulti kay gahi magina silang mga ulo. Niingon na pod siya, dili sila gustong maminaw kay gahi gini sila ulo. Naam na sa Biblia no. Sa espirituhan akong gasa ko, timbang-timbangan ninyo. Nya, miingon na pa po dahil nila sa ko, nga pa nagpa-Diyos-Diyos ko, mo replik pa Diyos-Diyos ko, wala ko'y gahom. Kanang mga kuanboy, kanang mga surano, kanang mga anak, gitugutan man na sa Diyos Amahan sa una nga panahon. Nya karon kung mawagtang ng mga gahom ng ibalaan ni Kristo, unsa ka ang ato ang dagan sa tong simbahan. Kasi puros mga poses. Nya karon dili man sila mag-wars kay pareha man sila kinaiya. Sige lagkaon og hostiyas nya bad nga libakira. Mao na mag-wars ka kung naay mga buotan. Mag-wars ka kung naay mga kuan. Nya gamay ra man kaayo kay may gugmao ra man kalibutan na tanan, di pareha. Nga tanawa nang nagasimba maglibakanay. Mas maayo pag ganito mga pastor kay nagabasa sila og Biblia. Pero tungod kay ang pulpito nila, one world religion naman, isa man ka pamaagi nga ang ilang pagtuo, ang simbahan, ang ilang gituhan nga simbahan nga gitukod, mao'y makaluwas mo ang arka dili. So damay gyapon ang pastor sa Damay gapon. Damay gapon. Pero naa sila yung mga tao nga nabuutan. Mao pare god di ba to sa Malakyas no. Daghang mga tao nga na maayo gikan sa daotan. Kato mga tao pud ang ilang gilupigan. Nga gilug-ulugan lang niya Diyos nun kayo. Tama. Nga wala nagasip-sip sa ilang agalo, nagasip-sip sa pare, nagasip-sip sa kaabag, sip-sip sa dagwali. Kanagong, talagsa lang nagsimba, talagsa lang nag-ingog amahan namo. Kay ang nagsulti, magugag amahan namo, boy, dagang kay kagsala, boy. Labi na ng mga manabtan kung libakira ka, manabtan ka nga, kay sa rosary, tanawa ko ng rosaryo, amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaigon imong ngalan, umabot ka namo ang imong gangarian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta mo yung sa langit, nintuman ka sa pagbuot, ay ko gamitang mahimo ka mong halang doon. Niya, i-memorize raman na nimo ang ampo boy surrender sa Dios, ihatag imong kaugalingon ngadto sa Dios. Kung ihatag di mo kaugalingon sa Dios, magpaubos ka, may kugmaon ka, mapasayloon ka, dili ka nagamit kaniyang nahimo kang halang doon, di ka nagamit siyang ihang mga butang nga gibalaan na sa ngalan sa Dios pahawa di gigamit na po nimo yang pangalan nya. Ikaw naa sa imuhang kasing-kasing mo nang magpahawa ko diri sa mga bad boy, tayhop lang no. Nga akong tambal no, tubig ra no. Kay magpainom man ko tinubdan, tubig nga walay bayad. Diri, mag-blazing ko kada hapon og tubig, murag dinhi na gani mo nag-inom og tubig. Very good. Man akong gipandungan dugay na nga matay. Tama. Maingon sila nga kanang nagsigig walin ako, mapandungan ko do mamatay. Na tinuod ay. Wa ko kabalo nga babot inadlaw na lang akong gipaabot nga nagsigi kog hilak sa mga taong bakakon. Kay daghan pod akong gitambalan ring nga paghuman wa na namalik. Kay adtuon po dayon sa mga taong bakakon nga kulto o bad o kanang nagpadiyos-diyos. Ang nagpadiyos-diyos bay kanang naan lingkod sa lingkuran ng pinasilunggan. Mga igsoon, kung bago ka pa lamang napadpad din ni sa atong munting channel, binadasik ko kamo kanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video, updated ka kanunay. Tawang salamat. Mo man nagpadiyos-diyos. Ayaw ka maglingkod sa lingkuran ng pinasidunggan kay base mo duol ka ninyo inyong gipasidunggan, pahawaon ka, maulawan ka mas kadaghanan.
Lingkod ka mo sa ubos kay basibo doon. Nga sa Biblia. Pero sa kay bubot pa sa botan ako. Kanang nagdala nga nag-ingon nga nasayad akong naguna na sa dito. Nagpasigarbo sila sa seremonyas maluwas. Mo na naglingkod sa Oo. lingkod pa na sa dunggan. Kanang naay na matay adto nimo. Nay, pakipasaylo na hay, hatag imo ko ang galingon. Inana di kay sige ingnon nga pakaunog hostias. Oy, ang mosulod sa baba, mugawas na sa imong lawas. Ang kuyaw ana nga mugawas imong baba kay naanas kasing-kasing. Ano yung hugaw? Hugaw. Tanawa ko na magbuhat og seremonyas siya, biyaan ng dayon. Dili na kay imong hikap sa namatay sa mga masakiton. Nga ako lahi man ko. Kaya mga sakiton na to, grabe pa. Ako pang hikapon, maghilak pagani ko. Tama agad. Mo na nagatiman nga sila giatiman human sinuhulan man biyaan man po dahil na. Pero kung tinukod tuod sila ni Kristo, dapat to sa katong kinaiyan ni Kristo sa una sa Oo. pagpanudlo ng panambal ni Papa Dito. Oo. Mapo ilang sundon. Nga ako gipanid ko ninyo. Oy, Ara man gani ko nagtulog dayo magkabiyay na ara gani ko sa chapel nya mingon pag sila na ako tinago kung bungo. O abre na akong chapel din 24 hours. Mo na mga pika na kape. Kay naa may uban nagpatambal ako naghatag og kwarta. Salamat day kay sa mga tao nagsuporta sa ko Ay kanaw, may kape na ako tindahan na. Pinagi close na ko na. tama agad. Mga tao giatiman din pero ang problema man god kay dili man ko mo papalakpak dito mo sa Borno. Kaya pasabot ni kani ako gisulti ninyo wala ako nagpasabot. Gisulti lang ako ang gisulti sa espiritu ug gisugilon ako. Naman na diha. Sugilon ako ninyo. Sa kamo mga pare, mga pastor, na ako diri sinuli ko na ako sa lampayan. Pareha gyapon ni Kristo sa una dili mo to ang mga tao. Pait kay boy. Kumudahonog ning kalibutan mo pay pag-anhin nila dani mawala na may kamatayon ni atong higayon na ang kamatayon niyo dili naman makapangino sa inyong sala. Kaya nga naman, maingno naman kakaron pa mo. Nakakita mo mga milagro. Kaya daghan ang gibuhat ng mga milagro dinhi. Pag ganito ni ingon nga sa to. Ingon to ni Dodong ang gusto niya makigsulti ang espiritu siya iya gyud magbuhat og milagro. Wala sila kabasa sa Biblia. Ang bugtong lagi hatag nang hitabo kay Jonas. Ya diri nagmilagro na usab ko. Mo reflect lang ko sama sa bituon dili ko Ginoo. Mo na nila kong milagro. Munang sige ko sulti ninyo anak nga o dili tanan ang nag-anhin dinhi nagasimba ha kung wala mo nagabuhat nagsige lang mo sip-sip sa kuha ayaw na mo anhi diri kung sip-sip kinahanglan nga ang akong gisulti niyo inyo hagyong buhion patay man ta sa una di ba patay mo kaya nga Patay naman agad. sige ra man luhod sa simbahan luhod anang santos luhod nga patay man na luhod anang amin anang mga tao nga nagbuhi kuno ninyo nga biyaan man mo patay man mo diha kay biyaan man mo kay gisuhulan na ninyo. Tama agad. Patay agad. Nga mo ni ha. Birahay ko ninyo. Pwede ko ninyo anion din ni sinuli na ako din ni pero kung muanhin na mo rin makigaway na ako wala gyud ko'y panahon ninyo kay mas daghan kog panahon sa mga tao nagkinahanglan karon kay naay umaabot nga dako nga gira umaabot nga dako nga linog umaabot nga dako nga bagyo umaabot kan mo silaob na ning kalibutan ani akong gihangyo karon sa Ginoo ako pa ning abonuhan apan ang problema nako kinsa man ang moabono kinsa man ang ako ang maminaw nako manang naano itong ano kinsa may maminaw kanimo dito no nganong di ba magtutulungan nung kami man imong kasab-an diri di ba pirme mo diri no upa mo no Tama agad. lang kamura may namati nako Tama agad. nga kinsa may maminaw nato busa kamo amo mga followers mga Katoliko nga kamo die hard gud mo diha Darwin sunod-sunod mo na ni Father Darwin sunod-sunod mo anak tanaw ko tagaan pa mo anak tanawa walay nangamatay anak kana nanambal nga pare walay nangamatay Daghan kayo. ano ang problema ra ba boy kung mamatay mo anhin ako Tama agad. tinuod man akong gisulti mga mo nang nakita ko I'm sorry kay nga dili ko pirmi nakaana ang mga parente nako dili ko makaana sa namatay kay naanhin na dinhi sa kuha nagahangyo na nga ang problema suguon man ko maguol man ko nya dili man na mutuon ang tawanon tungod sa ilang naandan nga pagtulunan nga relihiyon ilahang relihiyon giampuan na naluwas na di man na mutuo mananaan sa Biblia nga biyain ninyo inyong naandang pagtulunan inyong pagtuo kanang simbahan kana ang inyong head diha o kinsa nagwali niyo mo ni makaluwas seremonyas lang na sa Biblia ako nang gisulti karon din kasakit kayo kung kasing-kasing gipungal lang yun ako ni boy nga ako lang nakasulti Tama agad.
ang tanan naa sa balaang kasulatan. Amen. Kung nakabasa lang sila sa Biblia, kung nakasabot sila nako, mga naninglanog ang akong tingog di, ang nakaila ka nako, mudool, kaya nakaila nako, ang gusto ka nako, dapig ka nako, ang dili gusto makigbato. Amen. Ang tanan naa sa balaang kasulatan. Anang pugay nako nga mausap akong tingog, kaya din sa YouTube dili gikinanglan unta, pero usahay mausap, gusto gyud sa Dios, gusto gyud sa Espiritu nga ipadayag ang kamatuoran. Kaya kung magyaga-yaga sila nako, naana sa Biblia ang magyaga-yaga sa Espiritu, mamatay boy, mamatay, tanawa daghang ni sulay nako namatay, mga suod pa nako ni sulay nako namatay niya, guol na pud ko, dili man sila maminaw, mag-ingon panambal mo. Nya kung isa lang atong pagtuo ka nang nagtuo ka mo mga pare, nagtuo mo na ni Darwin, unsa na mo mga idoy na mo maubang mga pare, nagtuo mo ng Santo Papa, unsa na mo wala mo kabasaan ng mga tinago. Tama gid. Ako na nagisulti kay ngano man dili ni para nako, para sa kalibutan, kay mo silaob ni kalibutan, musuko ang Dios Amahan. Walay imposible boy, wala, kay matuman naman gyud ang balaang kasulatan. Kaya nag-ingon ang Ginoo, gitagaan lang kong panahon niya nga mo extend pa yun ang kalibutan. Gamay lang ang panahon sa Espiritu boy, gamay lang. O siya kanusaman ang tao mo usab. Busa ka mo mga pastor, mga pari, isulti po niyo ang kaluwasan. Ayaw mo pagsulti nga kamo makaluwas ka na, yung simuhan makaluwas kay dako kay mong tulubagon anak. Dako mong tulubagon kay nagpataas mo. Dili ka mo pinili. Ako asultian yun ka mo, naan ako ang Espiritu, naan ako. Sultian ka mo, naan ako. Kaya ang gamiton sa Espiritu nagaantos, dili alang dun. Busa ka ni, ako ano ning iprangka ninyo, YouTube man, sa kuan man, salamat kay sa YouTube, salamat kay sa Facebook, kay mauna yung giingon ay ni Papa Jis ipalanog sa tibok kalibutan, inikabot sa panahon, ang dili ni gusto nimo, dili daping nako. Mara magpandong lang ko sa kalayo sa Espiritu boy. Magpandong lang ko muna nga ako pandungan niya dugay na nga matay. Dugi pandungan ako basta nagsalig din ko, nagadto ko sa Cagayan, adto ko sa Digos, Davao, adto ko sa atong naaging bulan, katong napandungan ako swerte kay mo. Pero balik mo day nakadumdum mo na ako, pangita ako ninyo kay gamay ra ang panahon nga akong itagal dito kay labi na kung nibalik mo sa inyong tawhanon, nibalik mo sa inyong naandang pagtulunan nga ang simbahan, ang simba namin okay na, wala, dili ang templo sa Diyos ang kasing-kasing kinahanglan ng Diyod, buhat yun ka boy, imong lawas mo na ang buhat, kay haron makita imong pulong nga ikaw nagasimba, nagsunod ni Kristo. Tumanon pagbuot mo pasaylo yung karon pasayloon karon sila, kung dili sila mo pasaylo na pagbantay mo kay tuig na lang, wala na gani kaabot tingali ang ihatag sa Ginoo na ko man magahilak ko magabi, paghuman kani dili naman gani ko ganahan sa mga taong dili mo duol na ko, magsuri-suri ko, mula kaulang ko, duol lang mo na ko, ay mo kaulaw, duol na ko magpapandong, pangutanan ako, sinuli ko, pangutanan lang ko ninyo, makaila mo na ko, pagitanan lang ko ninyo, dili ko pareha sa mga pastor, mga pari nga, dili makaduol ang mga daotan, dili makaduol ang mga tao nga nasa ubos, dili, pwede mo, ang manang dili lang ko muduol nga ako, kay ako'y muduol nga ako'y mabukatan na naman, kay nigtalikod na ko, libakon ko, patay jud mo, naan ako ang Espiritu. Ang manang dili ko mamugos na, kaya ilang gisulti na ako, magpandong-pandong ko, no, bantayin nyo nung mini nga magtutub mini, nagpahidiyos-diyos paki Kristo. Mga na di ang uban mga tao boy, nga ma-reply ko, mausap ko boy, mahadlok kay gisulti na di sa mga pastor nga pare na ay mga bulaang propeta, sila na ang bulaang propeta, nagbuhat-buhat ang mga pulpito, mo kabalo ko sa propeta pulpito. Sa ilang ibaliktad. Nagpausap-usap. Kalibutan karon dili naman iya, tadawa karon gisunod sa kadaghanan na sa Biblia ay. Gamay ra day kay gyud manangin ko gol kay ko gamay dako kay bagong yutag buhat times. Tama gid. Mangpud si Jesus sa una no, gibaliktad pud siya no sa mga tao. Baliktad Sa mga pare gibaliktad gani siya. Baliktad siya. Baliktad pud si Moises, baliktad tanan. Pati si Pedro gibaliktad gani pag lansang no, mao din na pasabot na. Ditiwarik. Okay, tiwarik si Pedro na dili man siya Pedro? Gibaliktad pud sa iyang pangalan ra no. Iyang binuhatan. Kung maingon si Pedro ng Santo Papa nga ng Batikan diya, siya nagbuhat anang Batikan.
Nagibaliktad wala, siya no. Naabay Pedro nga wa man gani to'y grados Pedro. Kabos ka to si Pedro. Di man ito halang doon. Sa ay na ay mo kagool ani nga naigo mo, gibutyag na akong tinago na. Ibutyag na mga na sa Santo Papa yung mga tinago. Pero to ison pagit sa mga gahe ulo. Tama. Mga Katolik bit depender ay ayaw pod mo ingon nga sige mo depensa na ay naunsa naman na ay naunsa nakatag-katag na minong walis pare. Yeah, tama no. Ulaw na tas mga pastor. Di yung parehas silang minalihan. Nagsalimuang na ba? Salimuang ulaw na kayo. Pada Darwin po, nagsigilag pahambog na siya. Sos, kung ang tao mo tuon niya, tama man po, sinapnay siya. Tama. Dagang tao. Umaw ka na yung mga luwas ng sa kadaghanon. Ay lang una ang kundaghan na. Mauna ang pinili sa na! Kung mauna, boy, porting ko butas bangong yuta, maura po na imong mga tao, wala ni mo isultian sa binuhatan. Tama. Get. Mga anak gani, di na mo tahod sa ginikanan. Tanawa ng ilahang mga sumusunod nila ang ilang mga anak. Tanawa ng mga dato, ilang mga anak, nag-away mga ilang pamilya niya, sige sunod-sunod, puspare. Tanawa na, nga mo na dito sa bakong yuta, boy, mo, pong ginta ha. Wala man gani ka naghiusa sa imong anak. Nga, ikaw Mag-away gapos bagong yuta. Nga, ang problema pare, wala kaagi og pamilya. Kung ang kunog pamilya, biyaran. O po gaya nagiwali nilang bagong yuta ko no? Nga nama at Biblia. Ipasilihan pa man na sa una. So, I'm sorry ha. Ay, wala pa man mo kamata sa iyong pagkatulog. Pare nga nakamata na, ana ako dre, sinuli. Kung magpaubos lang mo, ang problema kay ubos ko. Kung maguna-huna mga pare mo, taas mo kasinatian, boss mo sa una na ako, boss ang tanan, bahala mo. Kay ang Diyos, tuwa sa labing ubos. Tama. Kasi papulihon ko sa inyong gilingkuran, maulawan mo ha. Pasudla ko ninyo diya sa katedral, pa-spit ko, uun sa adiyang simbahan. Basta ready na mudahan, kay isog kayo ang espiritu, magkakita pa nasdaghan. Naka mo nakakita, asa ko na anto, nakita ang replay ko. Ani ako ninyo po, di kay ako lang muduol diya sa inyo ha. Wala na ba po naghatag sa ko, wala man po. Wala man po kayo tulubagon. Tama agad. Okay? Okay. Kaning mga nakarelate ani kamo mga batan-on tahora gyud inyong ginikanan ha. Nga maora ba gyud inyong tulubagon. Isultigin ako ninyo na agi imperno. Kung wala mo kakita ako nakakita. Na langit ako kung wala ingon mo wala na ako nakakita. Bosa kamo mga tawo dili mo tuon akong ako gigamit testing mo kamatay ani ako rin maora mangyapon mo ani mangyapon mo. Nya dili man ko Ginoo. Na useless naman to kay patay ni mong lawas di naman kabuhat, di naman kapanapak. Na kinsa nagwali nag-ingon ana. O ko mahimo karon ingna pag-ampo mo mamamatay ko ipakuha ko sa Ginoo, lipay kay ko. Ay kapoy kayo sa kalibutan boy. Kapoy kayo. Kaya ako nakakita ko sa mga tao na maglakaw-lakaw na ay mga sakit. Dato kayo na yung mga sakit, di pagkabutan na dito kay ilara bagi saligan, mga insik-insik, mga sakit ng manana dito. Makatabang manggani ko sa doktor, kung nalay doktor ang madawat na ko diya, masulod ko sa kuan dito, basta makadiyog sa makaayo pa na. Wala man kuning ingon ayaw mo pa doktor mo. Makakog mo sa kalibutan. Wala ko ingon dili pa doktor, kay ko lang kung magduhi sa espiritu kung naapay tsansa. Naidaghan na kimala din eh. Na timoon i-dialysis na o kuaan ang tagasing-kasing unta to sa doktor kinahanglan milyon na ayo karon pasultion na wa po nagsulti pod ang mga tao pod akong ipang tambalan o pa nagsulti libre pa ilang tambad kabalo mo support na ako mudahonog ning kalibutan di ako mudawat ang mga tao nga akong gitambalan nga wa gyud intabang pod nako sa pagsulti sa kamatuoran naulaw ako sa Ginoo wa man koy lain nga gipadayag nila kusa kamo mga tao kamo sa una akong gitambalan ug nakamo nangayo tabangi pod ko niyo pagsulti sa tinuod di kay nagsunod-sunod mo anang inyong gituohan nga relihiyon uon sa diha nga nagpataas sa kaugalingon nga pambiyaan na mo ini kuman ako di ko mobiya ninyo diri nguan hila muna ako kung magsakit okay ra gyapon na dawaton gyapon ako pero isulti na to ang kamatuoran kay ang espiritu nga no naayo mo siya ang akong gisaligan dili doktor dili pari dili pastor bosa salamat kaninyo ka mga tao gahi gini akong gisulti kaya wala ko kabalo nga kuhaon ako sa Ginoo mapatay ko karong oras sa kamo mga parinti nako nga nagsuko nako nga nagpataas nagsuko nako ay kabala ka dili ako motambong anang reunion dili na ko magpakita kay ta ko ninyo layo nako wala ko mangilog ninyo ana inyo hana tanan
Total na ako'y mga anak, na ako'y asawa, sila ang akong representative. Kinaulaw ko sa gisulti sa una. Ikaulaw ko na ko. Di ko mamugos sa mga tao. Dili gusto na ko. Patay na ko sa kalibutan noon. Dili na ko, wala kay ko nag-apil-apil o mga wala ni gamit akong gamot kay kada pirma na ko. Adunay kalaglagan. Adunay may tabo. Ano man, nibiya naman ko para madungog na ko kanunay ang espiritu. Salamat, mayong mga pare, mga pastor. Ayan na mo pag debate-debate, ayan na mo pag ilog-ilog, nga kamoy makaluwas, kay luoy ako magtulubagon, init kay imperno. Init kayo. Ako nakakita ko dito. Daghang nagwali na dito. Pwede i-mention ako. Pag isa-isa lang mo diri kay basi imo ko chismosa na. Marites na, di magin mo to ang tao boy, di gin mo to. Tama gud. Bisag ikaw, bisag pare, patuon sa langit, di gyapon mo tuon na sa ilaha, di pabalik diri kay ang tao pabor gyud sa kayahay nga kinabuhi. Busa, salamat kaninyo, mayong pastor. Sige, padayon lang mo. Kung nagdebate, okay ra nang magdebate mo. Basta, ugwaponta kung maduhigan mo na ako ba. Magyanda akong giingon ba. Kay naaman tayo sala. Na mapapas yung sala niya. Ay na pagbuhatog sala. Mas maayo nga kada bulan o kada adlaw na din. Papadayon na gumawa. Pastor, di ko mangilog sa inyo ha. Ako ang maging pasimbaho no. Diri gani mga katoliko kasagara pasimbaho na ako. Pero di naman ganahan dito kay sige magtapsin-tapsingan ang mga buutan po diha. Tama gud. Di naman hinuon mo adto. Ay sige padungog-dungog unya pag-abot dito ng mga binuhatan dili sa lawayon. Lahubog Alang pasundo nyo na ang sa lawayon nga sa ang pagbalaan gipili di walang gipili kundi gilain kundi gibuhat bagyang balaan gilain ako dinhi naanas Biblia nabasa mo sa Biblia amo mga kaabag pagtuon pod mo para di mo maulawan mga katikista pagbasa pod mo para hindi maulawan ako dugay ko sa simbahan naulawan ako karon sa simbahan sa akong gipantudlo ang nag-leader sa simbahan nagabasa og Biblia nagsalig lang sa pare ang pare po si balik-balik pugwali di ba buang-buang no sama sa kurumata no balik anang wali dili kaluwasan seremonyas dili maluwasan ta sa seremonyas ang pulong sa umanang pan pulong kinahanglan adunay buhat dyan kaya ang buhat makita kung unsa ka Dios non pag ka salamat kaninyo ang Ginoo unta kanunay mohatag para to kay gayonan manalangin ka nato dili taw niya madungog kung ano na tayo nga sala busa Amen. kaning kamot ang amahan ang anak ug ang balaang Espiritu Santo amen Amen.